Welcome back guys, ato na pong mga storya nga daghang makatunan ka sa kinabuhi. Guys, daghan kayo mga tao nga dili gyud makaako sa paghambin, grabe ang mga tao. Nunoy mga tao karon nga ang ilang paghambin sa kasuko, kalagot o kayugot o kaligutgot sa maong tao nga ilang kalagutan until now wala pa ginawala sa ilang kasing-kasing. Kung naa kanunay nagunido sa ilang dughan. Daw makakita silang tawhana grabe musurok ang ilang dugo sa kalagot anang maong tao. So guys, kining maong istorya after this video pwede nga ma-apply nimo. Ay do nga mahuman nimo ni nga video. Tudluan ka kung usaon nga makuha ang imuhang kasuko kaligutgot sa imong isig ka tawo. And I believe nga after this video, after watching this video, aduna gi mausob og mawala gyud ang imuhang kalagot kasuko sa imong gikaaway, imo ba ng pamilya, imo ba ng amigo, imo ba ng kaubas trabaho, imo ba ng classmate, o bisan kinsa nga imong gikalagutan nga tawo karon. Kini nga video guys, ang lesson niini, bulawanon kayo ang mga lesson niini. And hopefully guys, matapos nimo ni nga video. Para masabtan nimo inani ang senaryo sa mga istorya. Dunay duha ka man amigo guys nga ni field trip sila, nya moagi sila og deserto. Karon during na sila sa dalan guys, nagkabangi sila og prinsipyo, wala sila nagkauyunay og prinsipyo guys. In short, nagkaaway gyud ning duha ka manag amigo. Tungod sa maong panag-away, kay midako man gyud ang maong panag-away, kaning usa wala kaagwanta. Hinoon migamit sa siyang kamot ug iyang gisagpa tung usa nga misukol niya. Sagpa na diri guys, kusog kayong lagapak diri sa naong. Unya, kaingon tong gasagpa nga mubalos, di magsinumbagay na unta sila, pero wala himuha sa katong gisagpa. Instead nga mubalos siya guys, nikuha man na siya og kahoy, di nakuyawan tong usa kay usa gikuha. Nikuha na siya gamay kahoy guys. Unya, gisulat niya dito sa balas, dito sa diserto. Siyempre kay ang balas mapala ramang yun na. So gisulat niya dito sa ilang giagian nga niining orasaha, gisagpa ko sa akong pinakasuod nga barkada. Nabasa sa maong gasagpa. So pagbasa niya, uy, gisulat man ang ako ang kinaiya nga gisagpa daw siya nako ining orasaha. Pag humag sulat guys, ni padayog lakaw tong usa nga gisagpa. So nakonsensya tong gasagpa kay wa man mo balos pakahilom man di ihang gilagas, iyang gilagas. Ina ngayo sa suri niya siya, bro, sa ilo ako bro, nadala ko sa ako ang emosyon. Tungod magod sa kuan ni wala ako kapailog ni dako akong emosyon. So muna sagpa tika. So wala ra ni gipasaylo ra atong usa. Sagdira bro. Inaana man gina. So padayon sila sa unahan guys. Karon kay giuhaw mo tong gisagpa, nangita sila og tubig o ganahan pong maligo kay galha siya kay diserto gud. So pagkakita niya nga nagtawag og oasis, kanibang linaw na siya guys nga dunay yanang sa ilalom. So gitawag naghuyong-huyong. Ug mo taa ka diha, malubong jud ka. Karon kay wa man magdahom tong gisagpa nga daw na yanang sa ilalom. Iambak guys kay ganahan magpabugnaw lagi. Pag-ambak ron guys kay pag ana niya langoy-langoy niya kay naunlod man siya kay huyong-huyong man di ay. So ang naitabo nagpakitabang siya sa ihang kauban. Yan na kay nagkaaway gusto sila, gisagpa gusto siya. Pero nagkaayo na. So ang himo nagkuhag kahoy itong usa, ug giana sa kahoy dayon para makakupot sa kahoy ug gibira siya. Karon naluwas tong maong nalunod. Duha na kahimtang naitabo niya guys, gisagpa pa, nalunod pa. Pero ang nakanindot kay katong gasagpa, mo'y nagluwas niya. So karon pagkaluwas niya nga isig pasalamat sa gasagpa and pagkakita niya guys na may bato dito dool sa linaw, ihang gikulit dito sa bato nga niining orasaha, giluwas ako sa pinakasuod na akong barkada. So gitan-aw kini si gasagpa insa taysa akong pangutan-on. So gipangutanan niya guys kung anong matag panahon nga dunay may tabo niya, isulat man niya. Una, gisulat niya sa balas tung sa agyanan nila katong gisagpa. Ikaduha, dinhi na mas bato sa diyang giluwas siya. So gipangutana siya sa gisagpa nga, bro, unsay rason nimo kung anong
ganiha gisulat man nimo sa balas tung gisagpa ti ka. Karon nga giluwas ti ka, gisulat man nimo sa bato. Itubag man puning kuan, guys, kining usa nga gisagpa og katong hapit na lumos nga sa panahon nga imo kong gisagpa, maong ako rang gisulat dito sa balas kay nasayod ko nga kung moabot ang hangin sa pagpasaylo, mapala ra gyud tong kasakit sa imuhang sagpa sa akong naong. So kung mo hampak daw ang hangin sa pagpasaylo, mapala gyud tong mao nga katong gisulat niya sa balas. Pero niyon siya, pero kining imong gibuhat na ako karon nga imo kong giluwas, dapat gining ikulit nako sa bato. Kay bisag unsaon pa, bisag unsa pay hangin nga mohapak, dili gini mapala sa akong kasing-kasing ug una-una ang imong gibuhat din nako nga kaayo. So guys, dinhi lang takutob sa atong sambingay, nindot kay atong sambingay karon guys. Nindot tay kayo nga magbaton kita kasing-kasing nga mapinasayloon, no? Kasagaran sa mga tawo nga anong dili makuha ang ilang kayugot, ilang kasuko, kapungot o kalagot, kaligotgot sa mga tawo tungod kay kanunay ra nilang gihinumduman ang gibuhat niadtong mga tawo. Guys, para nga makabaton ka kasing-kasing nga mapinasayloon ug dili na nimo mahinumduman ang iyang gihimo sa imong kinabuhi bisa unsa kasakit ang iyang gihimo. Guys, susamas mong sambingay, isulat ka na sa balas. Buot pasabot, na kung maabot ang hangin sa pagpasaylo, mairis ang maong gibuhat diha nimo. Guys, kung makabaton day ka kasing-kasing makapasaylo sa imong isig katawo, kung praktison lang ginato nga mupaubos o mupasaylo sa atong isig katawo, mairis sa atong kasing-kasing una-una ang gibuhat sa mga tao dinhi kanato. Ug mo ni ang nakanindot. Matud pa sa Luke chapter 18, no? Luke chapter 18 verse 21 to 22, si Pedro miduol ni Jesus ug mingon si Pedro nga, Ginoo, kung adunay kung usa ka igsuon kanako, kung kadaghan siya makasala kanako, kapila man siya nako pasayloa? Kapito ba? So nitubag si Jesus in verse 22 nga dili lang kay kapito kundi kapituan kapito. Oh, so 70 times 7 it's 490. But sabot nga bisan kapila pa makasala ang mo isig katawo, no? Kausa kadua tulo katulo upat abot sa 490, di po daw makaabot og 490 guys. Pasayloon gyapon nato. Dili kay kausa pa gani nakasala kaduha. Grabe, dili na nato madawat ang iyang gibuhat, no? Kausa ko da katulog upat ka lima o kapulo man na siya. Katulo pa lang gani. Buot na tamo patay, no? Dili in ana, guys. No, ang ingon ni Jesus kapituan ka pito, kapilo. Grabe. Subot pasabot every day, kada segundo masayop siya, pasayloon gyapon nato siya. Oh? Abi nimo guys, ang makairis sa gibuhat niya diha nimo, mao ang paghinumdom sa mga maayong buhat niya diha nimo. Tanawa tong gikulit na sa bato. Kaayo iyang gikulit sa bato, parang di mairis, no? Ang katong dili maayo gisulat sa balas, karon mairis. So ang mga kaayo anang tawhana, nasayod ko nga di por nimo nakaaway ng mga tao, pamilya ba na, silingan ba na. Dunay mga maayong nahitabo ninyo sa unang panahon. Managtiayon, dunay mga maayo ninyong sitwasyon nga nahitabo. So, kadto guys, hinumdumi to guys, kadto mga maayong hitabo sa inyong panagkauban, muto hinumduman nimo aron nga mairis ang imong kasuko karon, kaligutgot o kanang imuhang kalagot sa mga tao. Usa sa mga hinungdan nga dili mairis imong kalagot, kaligutgot, kay imong gikalimtan ang mga maayo nga gihimo sa mga tao. Hinumdumi nga mas daghan ang maayo nga gihimo niya kaysa mga dili maayo nga iyang gihimo nimo. Pipila lamang ng dili maayo nga gihimo diha nimo. Pero nganong dili man ta kapasaylo. Guys, kinahanglan ta magpasaylo aron nga mugaan ang kinabuhi nimo. So guys, din lang ta kutob sa ato ang sambingay, hopefully nga nakatag kita ang mga dagkong lessons kinabuhi. Kung bago pa kani nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe, like, comment ug share ani nga video aron nga updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Kita-kita ta guys sunod. God bless. Glory to God.